YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ana, hingkod ang pangidaron, minyo og wa mi anak, apan naami gisagop. Taga Inayawan, Cebu City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa among panagbuwag sa akong bana. Aron niyo'y sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magbuwag na tariko. Unsa? Kanang magbuwag man ta? Basta, dili na ko happy aning atong pagpuyo. Sige na lang kang way panahon na ako permi ug sa atong anak. Unsa ko nang gipanulot nimo? Unsa di nga panahon ang imong gipangita? Natuwa man ko pirmi sa trabaho. O ang kuno nako. Nga nag-uli nako, kapoy na kay ko. Mauna diha. Nya, Pero dili na nimo ang ikatarungan ako. Bisag unsa pa unta nimo ka busy, kinahanglan may time ka namo ni Inday. Kay bisan og sinagupan na nato siya, anak gihapon na nato. Pero asa man ka kun may activity ang bata sa eskwelahan, be? ana sa duy. Duty taon ko ana, uy. Gikapoy na ko niyong katarungan, oy Rico. Maong mas maayo pa, magbuwag na lang ta. Mo ba? Dili ka tungod na sa imong katsat-chat karon? Naunsa ka diha? Nagtuo kang ako mahibaw? Nga kunwa ako din sa bahay. Doon na sa kay katsat-chat niya sa imong cellphone? Rico, Ana-ana ng pagkatarungan. Nga may lain ka ng katsat-chat. Dili kay pasangil pa nimo nako. O sige, mao kayo mong gusto. Nga magbuwag ta. O di, magbuwag. napak na nimo tanan nimong gamit, Inday. Oh, ma. Asa di ay ta? Kuyog si Papa? Danon din ni mga bata. Ang, lain si kay gibili na ko nimo. Doon naman kay trabaho. Asa din nimo ipabili ng bata? Di arin ako. O ikaw. Mingaw na niya ako sa bata. Mabisita ra siya kung gusto nimo, Rico. Inday ta na. Oh, tuod di ay. Kung moabot ang time nga, makakita ta og bag-ong karelasyon. Wa na tayo hilabtanay ha. Og ako mismo ang mulihok para sa atong annulment. Ana. Uy, naunsa man in taon mo, ana. Ganong nagbuwag-buwag man in taon mo, uy. Karon na hinuon nga nagdesisyon mo nga managupog bata. Ma, wa na ko'y gugma ni Rico. Lain kaayo nga ipadayon mi nga magtipon lang gihapon nya wa na ko'y gugma niya. Pero kasado mo. Dakong sayop ning gibuhat ni mo, ana. Ma, ang kuno na ko nga adto nga time, may katchat-chat gid ko. Na-fall ko niya kay mas may time pa man hinuon siya nako nga tuwa siya sa layo kaysa akong bana nga naaraunta sa akong duol. Ang akong bana manggod, murag way pakialam nako. Dili na mag-check nako, dili mabalaka nako. Murag baliwa na lang ko niya. Maong na-fall out of love na gyud ko niya. Sukad sa among panagbuwag, wa na gyud hinuon siya magsamok-samok pa nako. Pero, after 3 years, kalit siyang nag-message nako. Unya, Unsay giingong Rico? nangutana bahin sa among annulment. Unsa? Pagbuwag man gud namo, ma. Ako may niingon niya nga ako'y mo file og annulment sa among kasal. Ay, Ginoo ko.
Dayon non yun day na ninyo. Oh, kay nga no di ay ma. Wa na ba lang yo'y bilin ninyo ang kasagrados kami nyoon, ana? Nga sa ingon ana lang kasayon, sa kagamay sa hinungdan, magbuwag-buwag o magpaanol pag yun mo sa inyong kasal. Kuan manggod ma. Pareho na manggod ming wa na'y kugma sa usag-usa. Ay sos, ipadaple ng inyong mga garbong kahiubos, oy. Hatagin ninyong bili ang kami nyoon o ang inyong anak. Nanunya, unsa may akong isulti ni Rico ma. Ay na, oy, nga mag-uli na lang mo o di na magpaanol. Unsa? Rick, ngano ni katawa ka? Una, ikaw ang nakigbuwag na ako, ana. Ikaw ang bibiya na ako. Ikaw ang midesisyon. Gawa na tayo hilabtanay. Nga magpaanol na ta. Karon nga pangitaan ta ka ng annulment sa atong kasal, pagiguli ka na nako. Katawanan! Rick, seryoso ko. Andam kong makiguli nimo ug magsugod ta sa uno tungod sa atong anak. Huy, paminaw Tulo ka tuig kami labay na. Humanta magbuwag. O siguro, dawat na sa atong adopted nga ingon ini na kita. Ug dili na ko pwede makikulipan nimo. Kay wala ko mahigugma nimo. Nakabati ka? Wala ko mahigugma nimo ug may lain akong higugma. Ug siya ang gusto na ako pakasalan. Ikihati ka, kay may lain ka na kalivin. Saba niya Di na ako magiguli nimo. Bisan ipapriso pa ko nimo, Hana. Di ba sila magbalipayon ba? Ha? Dili magbalipayon ng atong pagpuyo. Kay wala matay gugma sa sagusa. Rico! Giprangkahan ko sa akong bana nga wa na gyud siya gugman ako. Aw, ingon man sad ko. Pero tungod sa tambag lagi sa akong inahan ug tungod sa among adopted, gusto ko makig-uli niya. Ug ang akong mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Nagbuwag mi sa akong bana. Makagukod ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya? Ikaduhang pangutana. Mahimo ba nako siyang kasuhan ug ang iyang babay nga iyang ka-live-in bisag sud sa tulo ka tuig nga wa na mi magkontakay pa? Ikatulong pangutana. Kung pakasuhan ako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila? Ikaupat ug katapusang pangutana. Do nami adopted. Sukad nga niadto siya sa laing dapit, wa na siya mosuporta sa bata. Mahimo ba nako siyang obligahon og pasustento bisan og adopted lang namo ang bata? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ana. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana, ang mga gibiyaan na sakitan, na hurt, na unseen, giblock, o unsa ba, gibiyaan, agoy, gighost, unsa pa na dinha, ang wa na dayon, kay wa mo pirmag prenuptial agreement, agoy, mabeya Alonso mantaan ni, ug nga no mang yun ng mga prenup ba, hay kagool, ay sige na lang, ipadana bi, inyong suwat, ato na lang ng storyahan, magchika na lang ta dinhi, ipadang inyong suwat bi, suliran_612@yahoo.com, email address na siya ha, or pwede nato ipadala sa ato ang kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Ana ang ato ang letter sender. Si Ana is 35 years old pero wa ni sila'y anak na ay gisagop nga bata kani sila. No, si Ana og iyahang bana kato si Rico, no, pero murag nagbuwag man sila sa ato ang drama, no, wa nagkasinabot. So anyway,
ibiyaan siya, kay giingnan siya nga di naktika love, way batasan siya. Anyway, unang pangutana, nagbuwag mis akong bana, makagukod pa ba ko niya bisan ako'y nag-decide sa una nga makigbuwag niya. Ano mo gukod man ka? Unsa may imuha pang igukod? Unsa may imuhang gigukod? Kay di ba ikaw man tuod? Of course, makaingon dyan siyang wala ko'y gugman nimo kay 3 years na may nilabay, no? Unya, unsa pa may imuhang igukod niya? Mo gini ako ang pangutana nga ikaw man ang unang ning biya, no? Kanang murag nalibog ko nimo ana, kanang nagchat-chat ka uglain na fall ka niya unya kaysa si imuhang bana na wag tangka o niya ning balik ka. Mo gini ako to ang klaruhon ha. Nga kanang imo siyang ikihan nagdalibog ko nimo girl. Kanang ngano mo gukod pa man ka. Of course na siya ka-live-in. You will expect that the person will also move on after those times nga nibiya ka. So, well, tumagon ti ka legally kung nagpuyo gyud sila as husband and wife. Well, sa balaod, okay. Hatagan ti ka sa balaod, yes. No? Kay that can also be a case for concubinage. Posibleng concubinage, no? Nga makiha ka, diha dapita. Pero why? For what? Kaya ikaw may una. Why can't you leave Rico in peace? Ayaw nag-ipamugos. Dahil, ayaw nag-ipamugos, girl. Kaya ikaw may naguna-una. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako siyang kasuhan o iyang babay, ngayang ka-live-in? Bisan sulod sa katulog katuig nga wala na may magkontak kay pa. Well, I will tell you, mingon gyapon ko, yes, legally. Pero mangutana jud ko nimo, why will you do that? Ngano man, nga imo man siyang giunang pasakitan, ikaw may unang ning biya. Di ba, posible po ba yung sumbalikan ka? Nga naa kay lain, ay pagkapagingon ana, posible. Pwede pa ba yung gihapon? So muna, malibog ko nimo day. Nibiya ka, nibalik ka, dili na pwede. Ayaw, you know, you cannot blame Rico. Nga mangita, puglain, kanita naman po kaglain. Kalibutan ba niya mo balik pa kam sa magpaabot siya nimo? Diba? Sumurang, di ko kauyon sa imong plano. Wako ganahe. Ikatulong pangutana. Kung pakasuhan nako sila, unya kay ako may nakigbuwag niya, dawaton ka sa korte ang akong apila, mo na din ha. Ani lang, he who goes to court must do so with clean hands. Maski pag in English na, pwede na ito binasayon, ang muadtos korte, mangayog relibos korte, magpalabans korte, dapat also inosente, limpyog kamot. Be, pakit ako sa imong hands, be. Be, ana, dili man girl, lahi man, di man day, sumurag ka ng, dili siguro kay ko mo panig ni mo dihang dapita, kanang di ko ganahan. Ikaupat o katapusang pangutana, doon na may adopted. Sukad nga ni adto siya sa laing dapit, wala na siya magsuporta sa bata. Pwede ba nako siyang obligahon pagsustinto, bisan og adopted lang namo ang bata? Okay, let me ask you, what did you mean by adopted? Legally adopted gani, it means to say, ning agita sa proseso nga gimando sa balaod, sa pag-adopt og usa ka bata, unya ang ending ani, kung nag-grant og nasunod nato ang proseso sa pag-adopt, then ang bata, ang iyahang birth certificate, ang mugawas inigkuha nato, ikaw ug ang imuhang bana ang ginikanan. In that case, my answer will be yes. Pwede ka mugukod legally. Pero kung pananglitan gani, wa na mailihok inyuhang papilis, pwede lang kang moapilar niya, musulti nga, uy, ato bang gihapuning bata. Di na to anginon, ang ato ang giadapt, kung wa na ta nagkauyon, mahimo ba nga musuporta pug ka sa bata? Kay ato maning giadapt katong panahon nga okay pa ta. Nga wa pa kumubiya nimo, nga wa pa ka ni fall out of love, di ba? So, kana dinha dapita. So, I have to check ako, wa man ko kakita sa papers, and I'm not too familiar whether or not na kumpleto ba na to ang legal adoption. But I hope, no, mahusay o mahiluna lang ka, ana. Ako yung advice nimo ay nalang kagilabtis rin ni day. Pasag di na lang, arin lang tag. So, support sa bata, sige go. Pero, kung malipayo na siya, be happy na lang. Unless, no, si Rene mismo maingon nga napo ko'y feelings nimo, pero be fair also, no, to him. Ayaw pud siyang ikiha just because di na siya nimo timani, ikay unang ni pasakit, ikay unang nakasala, ikay unang ni biya, no? So,
If she had, sa itong salida sa una, guys, you had me at my best. She had me at my worst, no? And you chose to say goodbye. Pak! Kalimot ko nga, basta John Lloyd to, di ba? Muna istorya daring dapita. Muna imuhang salida, day. Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pon sa tuwang programa, kiniyang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaawi. Good morning, yesterday. Come, time has slipped away and Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lena. Sa di man ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Times of your life. you remember times of your love. Other moments while you made. Can you remember, baby? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Muganing sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental nga tumatatampo nagdasingan nga Lena. Unsa man nun? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahug ko sa sanggutan. Unsa? Kumusta naman ka, Pa? Di na ko makahimos pagpananggot na kay nabako naman ko. Luuyan ni mo, Pa, uy. Unya, una tayo makaon ini, Pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Kanang, di na lang ko mo eskwela, Pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa atong section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course, kaya lagi na ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni daog! Tinuod ka, ma'am? Oh, Lana! Og lipay kaayo ko nga ang atong section ay nakadaog.
Ikaw din kadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo ko. Ngan mauwaw man ka nga kita raman diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na, tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon niyo eh. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mag-graduate na kit ka sa high school. Ken! Katawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, ato lang dito. Ma'am? May tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Nganong may lakman ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kabi sa tuod og pobreta. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Nako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og sinina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak, ay pasensya na ka ha. Nga di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nagkasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. O sige, ikaw may baw. Walang ibaw eh. Duhan ako katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananggid ay kung tiya ang mapauli ko sa amo. Kagibingaw na sa kunilang mamang papa. Salamat in town kinauli na kanak. Nga na di ay, ma? Ay, nagluya man kud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitok si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitok si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitok man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko.
Ngano di ay, ma? Wa naman ni maginawa si Papa ni mo. Patay naman eh. Anong imo man minggibiyahan pa? Ano pa? Iko na nak. Wala tayo mahimo. Ato dalag dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa tong kaliwat. Higilaay ko din sa ato, ma, eh. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa ngawa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka simana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Lipas juga kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa mo dapit daw iligaw lina. Ibakasyon ko din ikaw. Pawas ka laay ba? Mau yun. O gila na to may bawaan no? Nga, diniraday ka maminyo gaw. Sama ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Tagan bayan kayong mga gwapo din eh. Mao ba? Ayads! Ay, dali Juan. Dakoy palaila ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Kaya gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako na kagaw si Lina. Ikaw Lin, si June. Hi, Lynn. Hello? I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglaong ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha? Uwa pa ko makasaway og uyab-uyab. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Ug mapuhoyin mo paulit ako sa amang dapit. Kung tilanay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo, sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mangasawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwan ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo, kainit kaayo, dali. Dali, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Ikaw sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Dahil sa nagibuhat ni mo, Bekay, may bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nakadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman, labi na kong gugma magsugo. Diba, ningon man ka nako nga, kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamana nako. Manang ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You wake up, time has slipped away, and sudden the memories you left behind. Wa ko magtahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos na ko ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutop o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Mau ka mga hikalang kaagin ni Lena nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo. Awit nga daglahan, Times of Your Life. Run for the joy and the soul damn away in your mind. Ang mga kaagi gibatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo, Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higala at mga sukit ni Paminaw, kinising-kasing kong kinapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaagi. I-address lang nining lulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, dagang salamat sa inyong pagpapita. Gather moments while you may.